Ayan, good afternoon. Welcome to my channel. Ayan. Good afternoon, boss. Murag dagat siguro birthday ni Kuan. Ni? Pulau. Wala wala daw. Mingaw daw birthday ni Bulong. Ha? Mingaw. Ara sige ko kuan ba? Di man makontak, tawagan ako di makontak. Oh. Si Richel pa, simba daw. Sige, mingaw maging. Kuan. Mingaw daw birthday ni Bulong. Pero naman ko nimo. Sakit ang likod. Sakit ng likod eh. Aircon siguro ni. Singot ba? Singot uga. Gustong buwibis, basa. Gigi ko itong buwibis. Pero wala mapiktahin mong ginawa. Wala man po. Sakit lang ganang Sakit ba sa jaar mo? Testing bakling ng buntag pabulag ginit wala sitting media gikan sa shout out pag kay Marlon ato shout out Jerel Gaspi. Shout out na pag kay Marlon. Kailan sa name dire? Kadua man ata. Katulong. Katulong ato ganingon mo ka nagpabalik ka pud sa Marlon. Uri kadua mo siguro to. Katulong siguro. Katulong. Kaya nangutan naman sa kapila na balik Jerry. Yung pila na balik ka kumbro. Murag ana sa inyo. Nay Demon. Tulo naman atal. Anak tulo pat amo ko kami memorize. Kamasa kay bangon-bangon ay. Kasi katulo lagi to kay. Diyan mo guys sa protection sa kuha, uro katulo naman daw ning balik ko sa Marlon dire kay. Schedule man mo sa sunod pagka next week ato balik na ko nga ug makalugar lang ka boss. Balik lang ko. Makalugar ka ha. Di man mo boss na lang ko kay time. Pero na ito murag katulo nito siya. Oo. Ayan so Uy, nung ko ba nga lagi. ha? Yuboy nung hindi ka aircon ba? Asa lagi kong papag yubod kay. Kasi lang may mga pulis ko niya init yung kayo niya sulod ng aircon. Init mo kay panahon no? Ako. Pang ubo grabe pang uburon ba? Dalasang ipang admit pang ubo. Gabi lagi gipukaw medre alas 11. Tama, di lutoy taman. Adi makatulog. Ko mo Puso kay uburon sa bata bantayan ron kay. boss. Hindi na ko ano magkano sa'yo ganyan sa kaya pa man. Kaya pala gid niya sa adlawan pa. Aka nang ubo ba pero kaya ra. Karon pagkatulog na. Di man patulogon, mura man paghot man gid. Ako di man kay ubon magagabi. Mas grabe gid ito siya. Lain ang ubon nga sakit ang gibot. Oh, sakit ang dughan. Murag Dili ba ko adi na pwede ni. ganun. Testingan ko ni tawag ni. Bakante ni. Sige, ayan. Sura. Uy. Wala din ni klase. Oh, Diamond. Ayan guys, shout out sa taga Emily Don Homes, Lorenzo, Digos. Don Lorenzo. Don Lorenzo, Emily Homes. Don Lorenzo, Digos City. Ayan. So daghang kay kung gusto mabda shout out sa taga Don Lorenzo. Na si classmate, amigo na ko, si Jerry Legaspi. Kaning laging singot uga. No, di lang po doon naon ba no? Dito lang gani kay tungod labi na tong buang lagi ko. Busy kayo? Busy. Wa may lang muliyop yun. Alangan. Masawa kay katong man sa muliyop. So ayan guys, so of course shout out po dahil sa kuha mga suki nako sa akong hilot, sa kuha mga subscribers, ayan sa kuha mga nagatanaw, sa kuha kada adlaw no. Nya salamat kay sa inyong pag-click aning nga video. Ayan guys, so singot uga mo na sakit kayong dughan ang likod ni Sir Jerry Legaspi. Ayan, of course shout out po sa kuha mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. A special mention India, Indonesia, Singapore, Malaysia, Vietnam, Thailand, of course United States, ug ang Japan. Thank you so much. Ayan, of course Saudi Arabia, ako mga kaubanan diya sa Saudi. Yeah. Sa mga karon lang ng kable, pwede mo comment kung ipa-shout out ninyo ang inyong lugar. No, kaya atong i-shout out, pwede na ito isingit na, no? Of course, kung aduna mo yung mga pangutana, just comment lang, no? Kung aduna mo yung pangutana, kabahin sa inyong ginapamatig sa inyong kalawasan, na wala gyapon mamaayo hangtod karon. Ayan guys, so maghilot na to guys. So shout out sa taga Don Lorenzo, Digos City. De. Nakauyon ka mo nakita dito nga ni sayaw. Lingaw guys. Ayo pag muna to ha. Ayo pag muna to kay Happy, tanggal ko. Pati kay tubig kay Okay, taon nila. buang mo to bayuta to ako may tira man si. Oh, Kailan mo to sa sakuagod? kailan siguro to nimo sa kana naka-block. Kailan gyud sa sakuha? Kay Ako anang mga sabukan. sa mukha kuan mo to umirom to buang ko. Kailan mo to sa sakuha? Sa kana ito patay si Hotel Sicily. Kita na mo chiri man gyud. Sa kana to kamay dyan. Ako gyud og kialan mana ni Kana. Ilina. Tamo. Ang isa. Hotel Pero Sicily. gamay
Gisilin niya nihatag. Utol kay ko dili ato eh. Mo ni mayuta ni. Ano niya ka ito yung kalibo? Gisilin. Ay, gusto nila ito. Katugong kuan. Joyce? Oh, Joyce. Di si gisilin to sa tong getuan na to. Talaga, o ganito. Kakutol naman mo kay ito Peter. Yeah. Bugman ni Peter kay kung gitundo ko rin si Peter. Mm. Bugman ni Peter ito gisilin ko na lang. Ako kakutol ang gagawin kasi si Alan nga sa banan ni Elina sila kuit sa kuwang. Kuan ka dingalingar ano ba no? Nuro yung katorik. Nore kay mo na, wadyo ko na magingnan ba? Sani ang mula-una bata rapon nga. Asa mo to? Primero dream sa Aurora, unahan sa Iteo. Sigado naman, murag wala na ng pilit ba? Dating sa Walwal, ito sa may tiguman. Tiguman to? Oo. Kaya nagamo ko makita sa Facebook. Kasayaw ko si Awesome, man. Kasayaw ko si Christina, good Christina, uwi no to bro, na hindi man siya. Anak ko makauban yung taon-taan ni Mang, kung wala na ning gamay. Ah, kung gano'n na, ang gamay gani, kay Ito ginon ha. Ano ba, magputo? Dili man gud pwede dito. sino pwede ba tagtugod? Dili man gud pwede dito. Ha? Lab mo ka kunin mo. Lab to man ka. Puhon na lang, mga Marso rin. Panon. Oh. Kontak ko niya kung tika, kaya muli man sila Marso. Ah. Ya, birthday mo na siyang anak. Bilin man tani. Hmm. Yung problema kanila ko mapang maguwang. Dilo ibugay siya ra isa no. Mangsad. Oh, kag nana to yung maguwang okay ra. Pero Marso, kaya mabot ng bisilin niya. Birthday na siyang anak itong wala niya mga kulong green niya, i-hail niya. Atong reunion, may mali-adjust na naman itong Marso ba? Kalang na siya. Oh. Katulad ng pet ni Peter gani nga gibilin na mo ni. Ana gusto dugayan yung muli oy. Kira ko itong isa dire. Yung, Kung uban ka, kurado mo kayo ng yung tuyo. O mamamngaan. pero nali, nadugay. Pamalit mo sudan. Andres pata. Wala siya nag-apura. Huwag niya akong giduo siya. Siya akong gipanaw, wala nang gangangan na nang. Kasal mo siyang anak. Ang ako nakitaan dito, gulo. Dugay no, nakita ni classmate. Ni katundo ka ba? Nga mong katapat. Isa ito pangalan? Ay duha dito. Nga wala man mo dili man to taga-digos. Atong pag... Picture na rin sa kasal ba? Di ba na duha Kasi dito? ano ba matong si Glorigin Intan? Si Alma lagi to. Katong isa si Glorigin to. Atong payat. Si Glorigin Intan to, kami raman tulo. O gani, ade si Joyce, ikaw, katunduha. Si Jocelyn naman to. Gani, anak ko ba, nakakita ko sa naong bago pati Facebook, may ginagawa ni. Si Glorigin Intan to, isa sa Ay, tanong na kayo sa classmate dyan. Sana, sa naong, dili ko. Kasi may basal mo, hindi niya kalimot pati si Glorigin. Dili ko kalimot sa mga naong. Pero ang Punta na sa imo pa nga si Gunerex, ne? tunay na ngutana sa ko, sige sa tingutana. Siya? Ano mo to? Sa to, Hmm. si Bunirix ni. Baka mo kung sa deko. Kung ito, kuha ni Jocelyn nga, ako lang sulti, sabot ba nga, sa JC nga. Limit ng kung tawag niya, good. Nakasal ba? Nga, best friend na pagkanas lang tulog. Yan, dito ko sa bunga na to, kita matang kung Jocelyn. Tapos inantay na to ako, dali ko ulit eh. Inantay na to ako dito nga simpumin. Tawag ko sa Pasi dahil. Sunod bulan, sir. Kuan i-assist ko sa kuan dyan. Lisensya na ko. Inal, tabagin ako. Wala naman na ritual, hindi mo ka, di ba? Ang gani. Sabay kay ko, sir, mas dali-dali kamay. Kung sa dako nakita ang deko. Ritual siguro na rin. Utan na rin. Utan na Ano rin. na Kuan. ko lang okay. Ay lang ipa. Labay mo isa kasamana nga gikan sa kuan. Kuan, sa kuan pa man ko mo kuan. Ngayon mo gani advance nimo. Uy, First week gani, November. Binita nimo birthday. Kasi pwede nimo imo sa utso. Ang gani nga na. Ano? Ah. Basta nila mo lapas. Ako lang yung kumagod ko. Karong Pangutan na mo kuan imong mangon. dali Kasi ka lang dali ra nga preso ba. kana duol-duol po tagamay ba? Dili kay ingon nga Kaya po ani oy. matatag kadlawon. Dinya linya. Mata pa man tagkadlaw ani trabaho ani nya ko matay number. Huwag number. Ba mo pa mag number. Kasi pwede rin sa kuan ba sa Gmall dali ra siya. May magkadiya kay duol man ka bisag natay gamay. Kano sa Gmall sa ko wala gagaw ko. Ikuan ko dyan ha. Oh, lagara Ilan na lambiya? O dili si first week si kanuwit ba na ha? Text lang ko. Ni tawag lang ko kaya ko lang kuan magulang katong mangod. Yan, unsay duol-duol gamay ba? Pila ko pangayo ka ng mundo kanina sa kinalan pagkuan. Gani kan di kay hassle ba? Ako lang ka ng pila-pila. Kadlawon na ko. Sayo pa ta. Alas 6 ko. Ay, wala alas 6 na dito. Para na kayo number. Kasi
Kuan ba na mo nang kuan gud. Hindi kadto na to bang Ayaw na na. wala lang kaniya. No, ano ba no? Abot lang si mga. Bago na pangalan. Ano ba dyan, no? Abot na ganito sila. Kuan. Kana yung tura-tura, kana yung scooter, sa wala Ito? rin na. Ito eh. Wala tayo na. Grabe din mo pa pauga di ay. Buto pa. Kana yung sa yung burger, wala sa ring restaurant na. Ay man na. Kumanay na na. Oh. Karon dili ka. January. Yung January. Karon na po ng January. Asa na dapat? January na po na. Ikaw lang kung inon sunod ha. Sa may ilaw ka na ikaw ra po. Ay, na ako yung kikuanan. Dili ba mo do? Kuwan. Uy, Wala tamang. yun. Wala tig pangayo. Inang to sa listahan. Sila ra milyo. Wala na tanan. Wala na ko mo i-text lang. Ay mo na dayban na nimo kay emission. Ha? O mo ra. Pag man wala na. Lakaw na ka paabot. Pag man boss nanay mo kuan. Ano ra? Kang Diyos, kang Diyos, ako mangkod ni. Mga magic. Awa ko na kuha. No. Ito na na. Ha? Wow. Ibunar ko po ni bata aje. Nagsige naman yung pangay kwarta aje. Million dollars. Nga sa 1 million, Angeline. Gani. Ako nga na, dali, malit lang tagpuan doon, karang dili transformer doon, karang makarga ka na. Million! Million na lang ko niyo. Kulokon. Happy tara ba akong birthday dyan? Nagunahon na dyan ko dyan ba? Kung sa akong Una ka 50 pa. unag ito. Kuha, di silver eh. Una-una ko bag. Wala ba kalimot si Christina? Pa. Ate, Christina yung una-una. Una-una ko kung sa ipainom na ko sa inyo ha. Tubig ba? O Oo, wala ko. Ako di na kung una-una kita o sa ipainom na, kapalumas na hindi kuminom. Ang Christina pira ba mo na? na dong. Daan na ningon si Christina nga. Dili man masirado, be. Sabi ka, una sa Alison, una sa Akuan. Sunod, may Alison. i-chat ko. na. Kwarta, actually, eh. Di ba? I-chat ko kung siyang kuwan. Di maganda. Kuha, Jer, kuha lang mo ni Alison. Sunod ba mi? Sabay lang Ano sabi mo. mo? 20 ako, 21. Ano? Ato lang ko mas mag-inasal. Hmm? Importante dyan may lawas eh. Oo. Sa amin naman dagang kwarta niya. Susong lawas. Ang biga ni ng 1 million, no? O dahil nga pa schedule ka. Million! Mumutahan lang ito. Wala, meron tag-araw bakante. Wala na loob ko. Na. Nagsira na yung images ko nga. Wow, Pwede, pwede. nakipon Ano na ba, mga sige? ay May bakante cellphone rin. na Hawakan dahil ka na ko. mo. Nagpipol mo yun. Tumagtawag na ko kayo sa agad ko sa tawagan. Tingnan ako sa bakante. Ah. Sabi yung bakante, tawagan ko siya. Dahil ram ko cellphone. Okay, thank you. Pero, So, pinitas ko na kung dyan. Grabe kita niya. Kahapon, hangin ba? Rapo ni Baklay ko. Kay Landong. Sus mo gipagawa sa parteng inita. Sapot. Nagpayong mo ko. Nagluray lang, kinagpayo. Ako nagpayong na lang dyan ko. Bahala. Tanaw. Pusakay. Tanaw na ko sa dalan dyan. Ako nung ginabaklay. May tao na maklang ano man eh. Nagbaklay. Nabila Nagkok naman kay kurente ron rin. Basta na aircon. Ha? Ang na-aircon ron, nagkok kay meron ron. Mga gani. Ang unang ko ni gumana ko ani ron, pundot ako mulot, pundot ako kayo. Ayaw dito ay typhoid. Pero pwede ka dito kung kuhan, nagabalot ka. Ito kung sulutan nakabalot ko ito. Mag-jacket, good. Jacket, jogging pants, ano ba? Inom. Nya magbunit ka. Di ba kung kita? Nya matalay mo ipakita. Hold up. Di ba kung kita nga? Kainit sa panahon, gadakit jacket, ang tawanan. Naunsam ni tawanan. British. Gadakit ginit lang, gadakit jacket. The jacket man ni tawanan. Nagpupot sa mall. Yan nagkalo-kalo. Yan Wala nag nang buhay. Sus, nabugdo ka na, kaya nigawas, nagulin po kainit Ako kayo. pag naigo hinoon pagawas mo. Kainit ako kayo. Init mo kayo laina. Yan nakauli, alas 6. Uli ka alas 6 alas 7. Ako lang kamkaon sa Oh, mag-inasal. nasal anak. Lingkod-lingkod dahil naman. Ay, ako nga po mahirap.
Wala mo na ginapalaman mo kay gusto niya magkuy ko dili, pwede di motor mo ko. Hello guys! Nga na po mi guys! Sa bukag. Na-admit ko guys! Gabi ilagay ko mo lagi ka ng ginagla. Pinabilin nyo ato, Jer. Among isip sinuyod ay. Pagkala pag galing mo dire. Dala pa to ni Moderator. Sus! Ako na dugi. Sunod, magparamdam ganito. Sa sara nakahikap der ba? Wala tong hilot na kung nga taga-kuan ba? Kung kapila na ni balik, kaupot na daw. Dako mo sa upo. Wala pang tanggal? Ay, ito dire na makatiun mo. Hilot mga nagkalintura, ubo, nagsabay ang init nga 38-39. Manlok lagi pa-admit. Re booking lo re. Wala. Para sa imo gini. Nya wala hapon. Wala pa. Tawag, Oh, nagwag, kalit raman. tawag. Kalitra. Lami na ka kung tuho ganina, gabi eh. Lipong-lipong pagkukupag-sugod. Amo ko gid ay. Mukha ko eh. Nagasa mo to. Laya. Laya. Alas 10:30 na, si Eric naghagok na. Ang bilog ko baka ni ako ni. Yeah. Yan siya pag-ganyan mag. Kutam sa kung sa pagkawon kasi kuan ba ni bilog ko ba ni? Yan siya ganyan. Yan siya ganyan. Bilog siya. Asa man day katong sayuhan pa sa kaya pamanggod. Mao na ron. Muarig unsa nang orasan apil pud ta kabilar. Natulog naman daw siya. Di po siya katulog. Utulog sa Ani kama. bangon. Ulaw, putahan eh. Karong bulana ba kusog yung kalintura ko bo. Kalintura ron. Sabay ginando ha, puli ra. Mabatag ma adulto. Mao gid. Kadalasan sa hospital rin ito nga. Oh, Puro itong upo pag lintura dili lang kay bata. sabay na, halo. Kaya dagko na lang. Idara na gud. Dili na mga ni. May kadalasan admit ito ba? Kalitura giugong nga dagko. Ay di panahon na ni. Kilingaw ba? Ang init kay adlaw, ligapon ulan. Hangin kay gapon no, hangin ba nya. Sugay no. Tuo kag tugdo ni kagabi, katiga po inita. Hangin lang, wala kay. Hangin rin, way katugnaw. Wa gid sa katubog na sa kalibutan. Wa gid eh. Lagot ko kanina, baklay ko na kung mga city media, init-init, ibulat ko init-init. Ika lang San Lorenzo, padong nasayo sa Iglesia ni Cristo, nagutong balik ako, init kayo. Baklay. Baklay tingok tangi. Baklay ay nausa. Kapag magbaklay, ligo ah. Wala oy, away sa ko. Ako wa naligo gid ay. Naligo ganito, kayo nauna ko, di ko makaligo ugma. Naligo ko, pag text ako nimo, maligo sa ko, ayaw mo na ko saon. Ano ko, di ko makaligo na ugma. Pero mo Ya, nagbaklay. lalo ko di na po ko kaliko kay magpakli ka pagka domingo. Dili na po, padoble na. Oh, ya lunes ako maliko kay di ko magpakli. Magay ko kaligo ron. Naligo ka? So, naurasan na tulog ko. Alas 12:30. Simbilara naman nato ani sunod man bilar na ko. Bilar man juga kay ani kalas dos mo bata manggatas. Aha ikaw ha. Wala ko mahinog gatas taon mang tubig ra. Na tingala pabukan mo ka lagi init. O napabukal ko kay maligamgam man akong ginom god.
Sumukan ito, hana disturbo kung mas lamig na tulog. Bu- Siguro dito ka pikas. Mamatan na jud kung alas 2 mang. Sunod ba dito nakapikas Dili mamatan na jud ko kay namo ko kakuan kasabot ko. Hindi ka kasabot. Nana ko nakasabot na ko. Sa di ay secret. Secret. Kasi po. Kuratan kay ko ayaw jud ko tuan na ha. Paramdam lang ay lang ipakita ako. Ano kayo? Ako ra isa dire. Sa di ay. Secret. Wala ay nanunoon na dito secret mo. O dahil pukawan jud ko ba gumatawag ko. Puro jud ang tan. Sabi ko na siya. Alas 2 jud ba? Ug dili alas 2, 2:05. Dai harad jud. Ano akong pagtulog ba? Pukawan jud ko dyan. Oo, di ka? Mata. Tawag na ba? Ito mo ito dyan. Baka na ko. Kaniron, imposible jud kay ni tanaw na akong orasan. Maurad jud. Ikaw kasi yung away ka. Secret. Wala ikaw na. Latin. May secret ka na sa akin. Ha? Wala na ko. Gabi mga nga alas 12:30 na ako mura magnay ni sunod. Kaling blo. Sila, dini-dini mo lang yan. Klaro kay ko. Kasal na lang. Ako kakita niya pero na ang ay ko. Kana magay manot tas kung muduol. Ngayon, yung klasukan, kaya ang padaw ka. Ito na ko. Patay lang yun ang pakita kay taon. Basay ba? Ila bagay kung numeros na last to Lord. Kaya, Sa mga taon wala na yan na number good. Lord, ang masulbag yun yung problema na ko, Lord, ang taon, Lord. Basta lang yung kawangkitan lang, Lord. Kitwet. Taon lang yung ang problema namin. Kaya yung Di ba dyan ko kalimutan pag-ingon natin guwang. Pag-abot mo 50. Kasi kung anda ito dahil si Mi. Asa na si Mi? Asa naman si Lord? Asa nagbutang? Si Lord. Kani nga gamay ni palit ko 350. Ablegya dito 385 na net hindi ko kapalit. Wala. Dako pa ni di ko mapalit. Tiri. Ako may tiri. Oh, na dili man gud mo hilig suroy do, bit suroy dag Shopee. Di barato ra sa Shopee. Gibo lang din tatong gidako sa Shopee. Wala man dagko. Di man mamalit yung dagko. Kailang mang palit ako na. Kato si Marlon, tinitay nga dari primero niya. Bawal na eh. Bago lagi siya sa kuha lagi, pagkahatag mga sa kadlaw, isa nga, ay nakaliko na dyan ko brad. Yan siya. Uli-ulian na siya, medyo okay na daw yung laktan. Lahig yun ang iyang kuhan. Sorry, ano sa lahig yun. Naday diferensya. Flower na. Fairness. Wala pa yung text. Wala pa dito sa bukid. Mga puso natin ay sadyang Video kita ron! Problema kaya di man mo inom, Jerry. Tubig preharitan doon, mga ganit, ako'y katbang na inayokasyon. Ano ko, katulugunan na gano'n. Eh, may gani, kaya naibayot. Katulugon ko sa banda.
Pati ang tingog ng banda, uy. Ha? Bot kinsa to. Pati kag tingog, no? Anak kami Peter ko balan pa dai. Gwapo ba tiyo Wapo Jerry tila ane? Peter. Balan pa tayo kung ano dai dito atong di. Ang singer katong kang Peter. Tunga Peter na singer ba? O ganito, wa on sunod puhon ni. Pila bayad ato, Jer? Bot pili bay Peter ato. Mo tana na siya. Ay, ko ako to kwaon do, big birthday ni Eric, Jer. Sponsor by Jerry. Patay ay. Jerry Ricas. Kami ko nung ko to ma'am. Kaya naman ako tong laki. Nga ko Kaya nga anak na rin kahilot na. Florentino mo to. Ikaw- Taga ikaw- Banjang mo to. Pre, Badyang madili pa din ang ilang balay sa kuan. lapu-lapu wala na to sa Wala na pala po. Oo, ano to mga galang ning dede limot to. Dagan to sa kutsel to kagabot to sa Banjang sa sa dagan nga kapitan. Yan ka to babae, kaubang yapon niya to. Kaupan to niya anak to ni Juan Tugunon. Hindi mo gusto Dili, si oy. Joy. Di mo to JJ. Hindi pwede to ko anak Tugunon to Dili. kami babae laki. Dili. Kailang ko JJ kay auban mong nakanta. Ito, Joy Joy. Dili JJ. Wapo kay og JJ ato. Og si JJ lalaw kato yang backup si JJ mil. Bagtin Peter kay sayo makasayaw Okay, nakasalan ba no? Hmm. Yang ang tingog mura po korek. Korek po ba kay adjust. Pero katong ila Joy, Ah, wala ay. ano ko sus- Dali rin lagi kinuhuman to. Magay Hindi pasay. to unlimited. Magay dili naman sa program nga napa ang bayot. Wato gi pa request lang imong kabuangan si Elina pakantawon pa sa yawon di para malingaw tanan. Pero buyag din gusto mo singilan. Katong kay Peter ba? Diyan no? Malingaw. Hindi kayo manuman na tila Peter. Una pag uli inyo, tatawad no uli mami niya ang nabilin si Elina si Kuan si Isang naging hubog kayo. si Kuan si Linit. Ang hubog. Kung si Linit daw. Nalagay ito siksikaw ba ninyo itong pag-birthday na Joyce? Ang bukay short, ang gamay bae. Hindi nga lang ako. Asa to? Partner ni Elena. Ay si Linit mo to. Mo to Linet. Naman to sa birthday ni Peter. Laga ni Uy, kagkailan rin. Wala ko pa kuan. Murag lahi nga kuan section. Dili. Si Linit. Kami Jerry. Jerry, Peter, si Edie, si Ikan pa Alison, Ikan pa mo si Roy. Kami gyud ni Jerry. Ikan pa mo si Kanya gud. Putol-putol siguro to siya. Kami. Wala Wala to tayo siguro bana, sila. Jer? Wala to siguro sila Labi magulang. na Wala. magulang ni Jerry kay Imyan kay na. Murag kuan siguro wala sila mag-pursue sa Kanya sa UM ba. Wala. Okay, kakita siguro ko pero wala kay kuan. Karon na gani ko nakakuan gid. Mas nakakita ko atong birthday celebrant. Kay Imyan gito. Ah, kuan mo gito. UM Mo gito gito. product. Mangod magay na to. Gani. Bastos na Wag gini mo sumangod. usab no? Bastos na sa kumangod. UM. Paborito kong estudyante si Jerry ni kuan. Sir Pasalan. Yan nga to mo sa lubong ni sir. Wala oy. Nimis ba nimis? Ay, wala may balik asa Manila baka unsa asa gihaya. Asam na eh. Unsa sa Manila daw. Pati si ma'am. To Manila. Oh. Murag ni Ano? sabat mo to sa Ano? kapa no? Oh. Sa kwanto ilari. Diyan na. Kada region. Namatay sa region. Dili. Si pati kita ko kina scam. Dawat ba? Ay, daw ko ilan na. Nga wala ay kuan. Ilan yung yatag sa mata. Motong. Nga timing po nila. Ay, Mata sing pilahan to. atong suon niya dito sa Oo, Santa yung Cruz nag- Pusil. Oo. Santa Cruz. Atong ipusil ni Santa Cruz ka Espiritu. Oo. Ya, Hindi, dahil nagsibat sila Manila. Okay, doon man yun. Sabi namatay sa Manila. Sakit. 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 Grabe Ano to gout. Sakit diri. Nakadungo to, grabe gout. Ran to nagsakit diri sa nangayo. Gusto ko to mainom. Di ina, di pa mali pang porta kay Buto Ila. Big time ang kutago to siya, no? Ah, grabe to. Katong PN ba, no? Hmm. Nga wala payout. Dagko ito ilaw. Daghang dito sa kuan kay ilado gud siya. Daghan dyan mo PN, kaya kuan man, ilado. Ilado gud siya niya. Ito, yun, no? Ito gud siya, ilado gud siya niya. Grabe ka tumaba. Mabuyag. Nailan mo gani glass atong last 10 mil katong mag-uhay ra. Sa to gold. Nailag pa doon tato mga bawa. Big Bro pa gani kung nagtuan na to. Siguro nga Si Big Bro daw. Pag man, dili na si Big Bro, no? katong diri sa si kuan si Digas mo. lagi na Gawas na mo singot, sir ba? kagawad sa Singot niyo, bugno kayo. Hilingan mo na siguro. Mama ni dong mo na kanang nalagay sa ginaw, diya mag ihapay kwarto sa lahang wala.
Nilikalit naman itong kapanira kay gisibat daw sa nadali ang bisnig ay baguhay. Huwag kami magpadala to rito. Kaya sa'yo na kagkuha na yun tula, 45 days. Nakapi-out na ka. Ano yung tabo ni no? Nimbisong kayo na. 5 de 5. Gihinko mo na. Hmm. Bigro, gihinko. Konsyal na dyan sa barangay Addis na Bayo. Ano yung tabo? Ano yung mabalik rin? Nimbisong kayo na ako to sa hilot. Silingan na mo na. Ilang balay ito sa likod na mo. Okay, yun yung matuloy lang kayo na nagbuwan. Itong itong gisibat. Malingaw. Narag ito nila guys. Bulsa gitu eh. Naroon na hindi natamtuan na rin. Nila ito tama na ng iskam mo. Eh, hindi na tamusunod. Ano, dali na nagkutaan ng ginagmay. Sa. Unsa itong reunion sa una dyan nga December? Wala na to? Wala man to. Unsa dito? Wala Nakapil lagi ko to sa una. Out ito ka ng reunion dito. Mayo man dito. Alay, puto ko to sa una itong ilo at itong sinina mo. Itong bulaan na to. Di ba nagkakonta man no December? Napita mo ito? Nya kanta-kanta gyapon to. Kung ano to, katong urang. Napagay si ko na to si Sir Si Kuan, si Makrayan. Dili Cristo. Presto. Nasa sa Presto ni adto. Buhay pa si Ricky Dundo ato. Kung saan ako inam sa Presto. Kasunay mong anak. Oh, Itong... ato ni kanta akong anak. Namu ko ato. Amo ko ni. Dapat to si Ricky ato. Anak Doto kalitsyo na to. Katong ka-Ricky mo to rin Dundo. Isa. Nasi Makrayo na to. Lula. Ah, nasi ato? O, nasi Ma'am. si Manjong. Si Ma'am Campaner. Si Ma'am Ah, Bigas na ah, to. Umot, di sport simper baga to. Ang murag mayo. Ito mayo rin ito. Ano ko mo usap sa mga kampanya. Mo mo gyapon. Murag mayo ito mayo. Ha? Murag may ito. Ni ba to? Dili ko na sa inyo. Ha? Dili ko na sa inyo. May lagi kayo. May man ginatunong yun. Ah, mire. Kaya kadalasan kung sabi wala namang mga trabaho kayo. Dagang kuwang gani ka ng halit eh. Kaya karoon tinutuloy po ni adjust na lang ko. So, sibog ko na mabigay sa buto. Kato pag birthday, katong birthday, kay buinas gato kay masipot mang no. Hello, masipot, bakante gyud ko.